Mga kapuso, ning bag-uhay lang, giila na sab ang Cagayan de Oro City Tuberculosis Clinic ug nakadawat og Gold and Bronze Awards gikan sa Department of Health. Unsa kaha ang gihimo sa buhatan? Ngano nagmadaugon kini ug kamusta ba ang programa nga ilang ginahimo? Kana ang atong siron kauban si Dr. Claire Paglinawan, ang head sa City Health TV program. Dr. Claire, mayong buntag and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag, Sai. Okay lang. Buhi gihapon, surviving and working with the heart. Ma'am, unang-una, congratulations sa City Health TV program for the 3 consecutive years nga nakuha ninyo ang Regional Gold Awardee para sa population testing rate sa milabay nga National Tuberculosis Program. Unsa ba, ma'am, ang gihimo sa buhatan nga nakabot kini nga kadaugan? For the past 3 years, among nakabot na siya nga awards since 2019 during sa NTB Race Awards sponsored by our Department of Health. There are 4 factors na among yung consistently gabuhaton, mao siguro na siya ang formula nga no maka-award ni. And what are the 4 factors? First, among ga-screen na himo na ginang practice sa City Health Office CDO Cagayan de Oro nga screen na mo with X-ray, tanan nga mag-apply og medical certificate sa among office. Kana mag-apply og trabaho, mga yung medical certificate, basic requirement din namo ang chest X-ray kay para makita namo ang pictures sa lang sa mga kapang-apply. Second, isa ni sa kamisad ang nakauna nationwide nga i-screen namo kanang persons under police custody. Before sila i-commit sa city jail, amo silang ipa-x-rayhan para makita namo kung okay ba, wala ba infectious na mga diseases sama sa TB before sila i-commit sa jail. Third is naami TB.sundown first yapon sa nationwide na mag-cater me from 8 a.m. until the sun goes down to 6 p.m. to cater katong mga tao nga dili available within the normal or the usual office hours. And lastly, this is not only one person achievement but teamwork, a group effort to pud sa kahagard perseverance sa City Health Office CDO nga personnel mao nang among maabot ni nga mga award. Gawas niya ng award, ma'am, inyuha sab nakuha ang Bronze Awardee alang sa bacteriologically confirmed treatment enrollment rate. Unsa ba ang qualifications ani Doc aron makuha ni nga award? Ug unsa sabang epekto niini ngadto sa katilingban? Sa past 3 consecutive years among nakabot katong population testing rate. And for 2021 katong latest nga awarding, nakabot namo for the first time ang bacteriologically confirmed treatment enrollment rate. Ang pasabot ana is taas mi og natambalan nga katong mga pasyente nga nag-sputum positive sa TB. Unsay significance ana sa katilingban? Kanang mga sputum positive nga mga patients, mao na sila mas dali sila makatakod sa ilang close contacts compared to those nga nag-negative sa sputum na sa X-ray or clinically diagnosed, mas infectious na sila. That's why important kayo nga mas makita sila, matambalan, matreat kay para dili sila makatakod sa ilang mga close contacts. With all these awards nga nadawat sa inyong buhatan, kamusta ba ang sitwasyon sa tuberculosis dinhi sa atong syudad? Doc Claire, mas nahimo bang okay ang atong kahimtang? Before sa pandemic, atong 2018 side, gaanam na gyud og kataas among case detection rate. Daghan mi gakakita nga TB cases, which is very important kay matreat atong matambalan unya dili mo-prevent nga matakod sila sa ilang mga kauban. But since the pandemic started, ni ubos siya compared to the previous year kay ang mga tao nahadlok wadto og health facilities tungod sa pandemic, ug napud tay mga restrictions atong panahon na labi na sa surge, so ni gamay siya gamay. But now for 2021, ni action mi og balik og sakta. Kay the more nga makita namo tong mga missing TB cases, the more nga matambalan sila and ma-prevent nga matakod.
Doc Claire, di na to malimod no nga daghan ang wala gapansin apan ang tuberculosis kaniadto ang usa sa mga makamatay nga sakit. Karon ba Doc, manageable na ba kini nga sakit? Yes, Sir Sai. Manageable na siya, treatable siya. Unlike sa uban sakit nga like cancer, kung mas stage 4 na, nanay point nga dili na siya curable. But for TB, especially pag early diagnosis gihapon, treatable siya. And what is good for TB, libre ang tambal nato diri sa Philippines, libre sa atong lugar. Doc Claire, alang sa mga kapuso viewers this morning, aduna ka ba'y reminders kanila o mensahe nga pwede nilang magamit aron malikay sila sa sakit nga TB? Sa amo sa TB program, unsa mong na-learn, nakatabang gyud og dako ang atong minimum public health standards by wearing mask, physical distancing, frequent hand washing, or placing of alcohol rubs, maka-prevent po siya at the same time og TB. Kay pare-pareho raman ang ilang routes of infection sa COVID-19 and other viral infections nga ingana og roots. So muna ang ako reminder sa mga kapuso, ang mga viewers at home with GMA Regional TV is kung namoy bation nga magduda mo, check up direction sa your nearest health facility o kung magduda mo nga natakdan mo TB, open po ni sa City Health Office CDO TB.Sundown Clinic. And we also have our hotline number which will be flashed sa atong GMA Regional TV. Daghang salamat sa imong oras sa gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Doc Claire Paglinawan. Padayon sa pagserbisyo sa katawhan. Amping kanunay. Salamat kaayo, dako kay inyong tabang sa amo At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag. Kini ang At Home with GMA Regional TV.